Aduna kita panultihon mga ka-dear friends nga samtang may kinabuhi pa higugmaon ko ikaw hangtod sa hangtod. Mao na siya uluhan sa tuwang istorya karong adlaw nga pinadani Alex nga naguluhan nga habang may buhay may pag-ibig. Mao na siya istorya ni Alex. And by the way, sa di pa ta mapadayon sa tong istorya, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa tuwang YouTube channel. Daghang salamat na jud kaayo sa mga tanan nga naka-subscribe ug padayon nga nagsunod sa mga istorya nga ato ang gitagaan og kinabuhi diri sa ato ang YouTube channel. And i-click na lang po ninyo ang notification button para ma-notify mo sa mga bag-ong istorya. And right now, nagsaulo kita sa Holy Week sa pag-record nako aning ato ang video karon. Tuesday, and some of you murag naa sa laing lugar, nagbakasyon, pero nagsubaybay lang gyapon sa to ang YouTube channel. And some of you nanguli sila mga probinsya. Ang uban naalang silang panimalay together with the family, kay ang uban nagkuan sa tigom pagmaayo, nagdaginot sa budget kay medyo lisod karong panahon na. And talking about lisod kanong panahon na, I'm sure ang uban initan nun diha, no? But again, hinaot pa nga kining atong istorya nga ihatag kaninyo, atong idalit kaninyo makapabugnaw sa inyong kasing-kasing ug una-una. And also sa mga nangita sa ato mga daan nga mga istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems, i-subscribe na lang pod o i-click ang notification button. Unya kung kamo ginasa mo nga mapada sa inyong istorya, i-send lang kana sa papajoesuperb@gmail.com. So, dito maglangay o ganiyan na ang istorya ni Alex. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting pumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, kumusta? Maayong adlaw labi na sa imuhang mga nagasunod sa imuhang Dear Papa Joe Stories sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Alex, nagagikan sa northern part sa Cebu, ug sa pagkakaroon kasamtangan nga nagtrabaho diri sa Manila. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining ako ang istorya, Papa Joe, mamalihog ko sa pagpatukar sa song nga Bakit Ako'y Iniwan Mo. Alex, mayong adlaw nimo og pasensya na kayo nga di na ko matukar ang imuhang tukar ni ining ato ang YouTube channel due to copyright issues. And ato gyud ang gitamuran para mapadayon nato ang ato ang YouTube channel. So ang importante lang karon matagaan nato kinabuhi ang imuhang istorya. Sa atong pagpadayon, sukad pa niya itong bata pa ko, paborito na gyud nako ang imuhang programa matag Domingo ang Barangay Love Story sa una sa Barangay RT. Papa Joe, sugdan nako akong kaagi dihang second year high school ko nga every sem break mo tuyog kog Cebu para maninda. May na lang nga makapalit o mga notebooks kay pitumi ka buok nga manag-igsuon. Diya sa may Puente Osmeña, di ba naaman dihay mga namaligya og prutas sa kilid-kilid? Usa na ko ni adto, Papa Joe. Wala may permanente nga pwesto mo nga magbalin-balhin may lugar og moto nga maglukdo-lukdo mi og karton nga mo'y sulanan sa amoang prutas. Lisod man kayo among kinabuhi, Papa Joe. Matawag mi sa Tagalog pa nga isang kahig, isang tuka. Sa Bisaya pa, kakatuka, Papa Joe. Ang among silingan tawagan mo nila og illiterate, kaya akong mga ginikanan wa makaeskwela. Ang ako mga maguwang pod nagminyog sayo.
Wa man lang gani makatapos maski sa high school. Kasagaran nga among kanon sa pamahaw kay nilugaw ra unya parisan og puto nga bulanghoy. Sa paniudto kay nilungag nga kamote, parisan og kulo. Sa gabi lang may makakaon og kanon nga saksakan pagkamuti para mudaghan. Sa kunay numduman nga di gyud ako ganahan nga magsigin lagkaon og mga tanom nga lagutmon, pero nadugay naanad na lang ang akong tiyan sa pagkaon. Bisan pa sa tumang kapobrehon, wa ko mawad-i sa mga paglaom. Mao may gingon nga habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pagsubok. Habang may buhay, may pag-ibig. So ako po, nilaban ragyod ko. Kutob sa kong mahimo, ni padayon kong eskwela, Papa Joe. Hangtod nga nakahuman ko og 4th year high school. Human ko nakagraduate sa high school, giingnan ko sa kong igagaw nga nag-hire ang iyang auntie o kargador sa may Labangon, Cebu City. Makaya ka ko ng trabaho agaw nga nakakita bitaw ka sa kong lawas nga purti na akong kapayatot. Basin og manatugan ra ko sa mga sinako nga alsahunon nako. Matod ko pa nga to niya. Kaya ra siguro na nimo gawi. Kana lang pong medyo gangaan ang imong alsahon. Kanang madara po nimo alsa ba? Tubag pa niya. Sumoto nga nikuyog ko sa kong igagaw sa syudad sa Sugbo. Maputoy una na akong pagsuway og trabaho isip usa ka kargador. Ang akong sweldo kay 1,500 kada buwan. Nitrabaho ko sa tindahan balig 7 ka buwan. Dayon nihawa ko og nibalhin og medyo gangaan nga trabaho kay tigbantay na lang ko og bata. Ang akong amo dunay 2 ka mga anak. Wa man siya bana kay nagtrabaho sa abroad. Naapot sila ay usa ka maid plus ako, tabang-tabang lang ko og bantay sa mga bata. Naka-adjust na ko sa kong pagpuyo sa syudad. Di na kayo kapoy sama niya itong nagkargador pa ko. Nara ko free time para sa akong kagalingon og mao to hinungdan nga nakasugod-sugod ako og ila-ila og mga girls. Si Maris, ang una na ko na ila-ila, guwapa og buutan pa gyud. Nag-eskwela sa usa ka university sa Cebu. Nakailan ako siya nitong nagpa-load ko sa tindahan unya diha pod siya nga nagpa-load pod. Ako siyang kipangayuan siyang number og iya raman po kong gihatagan. So kaniadto, textmate namin ni Maris. Nagkasuod unya magkita-kita usahay. Pero sa kadlaw niya to kalit na lang o usa kadto niya na ni kalit na lang og di na nako siya makontak. Wa na pud ko ug wa na pud mi magkaabot sa tindahan. Mo lang ko nabalitaan nga wala na siya. Niuli na sa Bukidnon. Unya di nagyud makontak ang iyang number. Sa gikaingon pa nga bisan sa may tabo, tuloy ang laban sa buhay. Aim for greatness matud pa nila. Reach for the sky. Ug mo to nakakita na po kog laing kabalhinan og trabaho nga medyo taas-taas na og level kaysa akong trabaho nga usa ka houseboy. Nang-apply ko sa mall sa SRP og nadawat ko. Dito po na ko nila-ila ang laing babae nga cute og buutan pa. Cashier siya sa mall. Tawagon lang nato siya sa pangan nga Rochelle. Ang akong mga kauban sa trabaho nakaibaw nga ganahan ko kang Rochelle. Unya iladay kong giunahan og ingon nga nanguyab man kuno kang Rochelle. Kung ako pa nimo ayaw lang na ipadayon kay high standard kina siya. Di man kuno na siya mambili og mga ubos nga sama nato. Pero wagi ko maminaw sa ko ang mga kauban. Gipadayon ako pagpanguyab nga to kang Rochelle og maayo ra gyud wa ako nagpadala sa ilang istorya kay gisugot ra man sa ko ni Rochelle. Nagkuyog min duha ni Rochelle. Date Papa Joe hangtod nga gidala na ko siya sa akong boarding house. Og didto nakalugar ang leon ug karnero. Wala pa ko experience sa imong giingon nga nilapaay sa leon ug karnero, Papa Joe. Pero bisan pa, nakahimo gyapon ang first timer nga leon ug nilampos sa paglapa sa karnero. Rochelle Yabs, anak ka, dili na ka virgin, pangutan ako pa niya. Tubag pa ni Rochelle sa kuha nga, itistingan na ti ka Yabs, uy, kung sa imuhang bation, kung makibaw ka nga nakuha na ko sa lain ng akong pagkababay. Pero ang tinuod, Yabs, ikaw pa may nakauna na ako.
Sa imuha pa nako natugyan tungod kay love kayo tika. Pagkaswerte din nako kang Rochelle. Pero wa po ito nagdugay ang among relasyon. Nilanat rami og 4 months kaya nagkabuwag ra pud mi dayon. Ang saon nga pareho maming busy sa trabaho ug lahi mi og schedule. Unya nakadesisyon na pud ko nga mo-resign sa trabaho kay mopauli ko sa probinsya para ipadayon ang akong damgo nga makaeskwela og college. Sa among probinsya, doon na eskwelahan sa college og didto nagpa-enroll ko sa akong kurso. Kursunado kay ko. Mao man ni ang saktong matawag nga sa akong sitwasyon nga bisan og way kwarta nang urso lang gyapon ko nga makaeskwela. Ang akong mama nagpa-maid sa lungsod, ang akong papa kay construction worker. Asa man mi mangitag kwarta. Bisan pagani og maglisod sila og hatag nako. Ang pirmi gyud nga eksena kada padung nako sa eskwelahan mao nga maghilak ko nga maglakaw in eskwela nako kay wa ko'y kwarta bisan og piso. Kanon ra nga akong dambawon, walay sudan. Ang akong buhaton kada udto moadto ko sa akong kailang nga karinderya. Unya mangay kog sabaw para mo isudan nako sa akong baon nga kanon. First year college pa lang ko gani ato Papa Joe. Nakaingon ako nga di ay lalim ang kaabuton ang mga bituon. Nakaingon ko nga unfair ang kinabuhi. Nganong dili man ko sama sa ubang estudyante nga gigastuhan sa sakto silang mga ginikanan. Wala nagkalisod-lisod. Samtang ako, porsigido kay ko nga muskwila bisan og pagkaon lisod kaayo. Hangtod kanus aka ko mulahutay ani. Gitisok nako sa akong alipatakan nga bisan ako sa pay may tabo. Mulahutay ko. Di ko papildi sa kawadon. Buhaton akong tanan, antuso na kalisod, makahuman lang ko sa akong pagskwela. Why imposible og mga ambisyon? Sagulan og pagampo, pagkugi og paglimbasog. Why imposible? Tungod kay nakatapos gyud ko sa konkurso nga Bachelor of Science in Hospitality Management. Month of August, year 2022, mao nang pinakamalipayon nga adlaw sa akong kinabuhi. Kini mao ang adlaw sa akong graduation. Nahuman na ang akong pag-antos, Papa Joe. Pero sakto ba ka ako? Nahuman na bagyod ka na ako kung pag-antos? Kung makahuman ka og kurso, maharuhay na ba ang imong kinabuhi? Sa kikaingon pagani sa mga expert nga graduation is not the end, but it's the beginning of the real journey sa kinabuhi. Imbis malipay ko na depressed naman hinuong ko kay gilibak naman ko sa akong mga silingan. Ngadto sa mong probinsya nga wa ko na'y kapuslanan ang akong diploma. Kaya nagtambay ra ko, wa'y trabaho. Wa ko no gihapon ko makatabang sa akong mga ginikanan. O sana ko pagpang-apply nga wa mo ko'y kwarta nga ikapliti para mga-apply. Walay kwarta nga ikalukat og requirements. Nasayod naman siguro mo nga gasto ang pagpang-apply og trabaho. Nadugay na kung hinuktok sa mua na kunahon ako nga magpabaga sa naong. Naman ko amigo nga nagtrabaho sa Japan nga si Jake ang pangalan, Papa Joe. Akong gitsatan si Jake, wa na ko nagpaligoy-ligoy pa. Gidritso na ko si panghuwam og kwarta. Nalipay kay ko kay gipahuwam dayon ko ni Jake, Papa Joe. Si Papa Joe, mulihok ra juday ka. Mo nagiingon nga sa Ginoo nga lihok tao kay tabangan ti ka. Gipadadaan dayon ko ni Jake og kwarta ug pagkaugma din nilarga ko paingon sa syudad para mang-apply sa mga hotel. Kaloy sa Ginoo na dawat ko sa ka-hotel sa may downtown Cebu. Sukad niya to na nakoy trabaho sa hotel. Medyo normal na ang dagan sa akong kinabuhi. Ug didto nakailan ako si Donna, nga usa ka cashier sa may Metro Gaisano Department Store. Di ba naipanultihon nga all work and no place make Jack a dull boy? Sumuto nga nag-enjoy pug ko sa akong pagkaulitaw, Papa Joe. Pagkauyab na mo ni Donna, ako siyang gidala sa akong boarding house ug dito nahitabo na pud ang laing linapaay sa leon ug karniro. Siksihon og lawa si Donna. Taga Cagayan de Oro siya. Graduate siya sa college sa kursong education pero gipili niya nga mag-cashier lang sa usa ka department store. Niya itong higayuna, nakaingon ko nga hinay-hinay na gyud nako nga nakabot ang bituon. Natuman na nga akong nga damgo nga makahuman sa pag-eskwela o niya makatrabaho o related sa akong kurso. Nakauyab na ko. O niya, nanapog ko yung mga friends. Kasagaran sa mga barkada kay kauban na pud nako sa trabaho.
Usa ka hapon niya to human sa trabaho, nakasabot sila nga magtagay ko no, pamparelax after sa duty. Ug tuod man, nikuyog ko sa akong mga kauban nga nag-inom. Akong gitextan si Donna para di siya mahibong og asa ko. My love, dugay ko mauli karon kay mag-OT ko, daghan mi og guest. Obviously, namaka ko sa akong uyab, Papa Joe. Nag-reply naman po siya nga, sige love, amping sa pagpauli ni mo ha. Ayos kayo. Safety na ko nga makapananghid kang Donna. Hingad to mi og diskuhan unya nag-inom. Dito sa bar nakaila ang usa ka lalaki nga professor sa usa ka university sa Cebu. Ug tawagon lang nato siya og pangalan nga Alfred or Sir Alfred. Nakatagay mi og cellphone ni Sir Alfred ug wa mi na mauli sa montag sa kapinoy-anan. Paglabay sa pila ka adlaw nakadawat kog text nga message gikan kang Sir Alfred. Hi Alex. It's me Alfred. Nakinumdum pa kanako kito nakailaila nimo sa bar. Sir Alfred, kinumdum ko nimo. Ikaw tong professor, di ba? Reply pa nako niya. Can I call you? Pangutana pa niya og nitubag pud ko nga okay ra. Sumato nanawag na ko si Sir Alfred, nangumusta o nagstorya about life. Hangtod nga gimita ko niya og libre ba ko sa gabi kay mananaw ko numi og live band sa may IT park. Muadto po ko no yung mga barkada og magkita-kita lang ko numi didto. Tungod kay libre man pug ko, nitandok ko niya ug pagkagabi nakita mi ni Sir Alfred sa IT park. Wala pa naabot ang iyang mga barkada mo, nanghaon na lang mi. Unya pagkahuman naglantaw-lantaw sa nagtukar nga banda. Kunay mga banda-banda di gyud malikayan nga naasay inom-inom. So nagtagay mi si Sir Alfred. Samtang nagjam-jamming duha, sige po ring ang akong cellphone. Si Donna ang nanawag nako pero wa na ko tubaga. Kay wa ra ba ko nananghid niya. Gisilent na ako ang akong phone kay nalingaw naman kayo ko. Sa sige na mag-inom ni Sir Alfred, wa na ko nakabantay nga nahubog na di ay kayo ko. Maulay ko na matan nga diha na ko sud sa sakyanan ni Sir Alfred. O Alex, hubog na kay ka, maong gisakay na lang tika diri sa sakyanan. I-drop na lang tika sa inyo ha. Matod pa ni Alfred. Ug human ato nakatug na pug ko. Wa na ko nasayod sa sunod nga pangitabo. Buntag na din nakamata ko ug wa ko sa among boarding house. Kundili na ako sa motel room sa may reclamation kauban si Sir Alfred. Kung tanaw ni mo, lawas ni Sir Alfred nga 5'6" ang height, dakog lawas ug macho kayo kay hilig og workout, di ka magtuo nga maya di ay siya. Ang sulti niya nako, na siya uya babae, pero nagtrabaho sa gawas sa nasod. Dali-dali na akong ipamunit akong sapot nga nagkatag sa sahog sa may hotel. Nag-ilis kog ni pauli sa among balay. Pag-check na ako sa akong cellphone, pwede naghanag miss call og text si Donna nako. Love, asa ka? Walagi ka nitubag sa akong mga text o tawag. Pangutana pa ni Donna nako. Sorry love, nakatug jud ko. Kapoy mo ko sa trabaho kay purtin daghan ng guest. Narako din sa boarding house, pamakak pa nako niya. Buta na gyud kay tao ng akong uyab. Salig ra kay siya nako. Nituora siya nako. Ug bisan og gamay, wa siya nagduda nako. Love, ika 5th month sa rin na nato ugma. Nalimot ka? Text pa ni Donna nako. Yes love, mansari nato na. Wa ko nalimot uy, ako pa. Mo file kog leave ana para makaselebrate ta. Gibawi na ko sa lang ato kang Donna. Ako yung gisigurado nga malipay siya sa among mansari. Dito mi sa Lapu-Lapu nag-celebrate Papa Joe. Ug samtang happy kay siya, ako pud napuno sa konsensya tungod sa gibuhat ni Sir Albert sa akong pagkalalaki. Dito na ko na-realize nga di ay ta angay nga mukumpiyansa kay di nimo mahibaw-an ang motibo bisan og pareho nimo nga lalaki. Panamas-tamasan ka. So kaniadto naglikay nako sa mga tawo nga di na ko kaila bisan og lalaki pa. Di na ko basta-basta og kuyog kay delikado man day kayo karong panahon na. Ni-focus na ko sa among relasyon ni Donna hangtod nga nag 1 year na ang among relasyon. Unya nag-celebrate na mi sa among anniversary. O dito po yung isulti na ako, delayed ko no ang iyang monthly period. Basin mabdos ko, love, matod pa ni Donna na ako. 28 years old na ko niadto, na nako'y trabaho pero di pa ko sigurado o kaya na ba nako nga magkapamilya kay ang akong sweldo sakto-sakto ra gyud. Ang sobra kay priority man nako ang pagpadaog kwarta sa akong pamilya.
Pero wala ko ipahalata ang Donna nga nakulbaan ako. Ay kabala ka lab, ug buntis ka, pagkatahon na to na. Mangabang tagbalay ug magtipon ta. Tubag ko pa nga niya. Nalipay si Donna, Papa Joe, gipabaw din niya yung mga ginikanan sa Cagayan, unya gipaila-ila ko niya sa iyang pamilya. Ang gignan si Donna nga kumuda ko na ang tiyan, mag-resign na siya sa iyang trabaho. Unya lab, kaya nimo nga ikaw lang ang saligan na para ba kay mga ginikanan nga gisuportaan. Pangutana pa ni Donna nako. Kaya ho na lab, para sa tong umaabot nga pamilya. Panaad pa na ako niya, Papa Joe. Masayon pagsulti kaysa pagbuhat. Wala ko masayod kung saan ako pagpangita og extra nga income kung trabaho rin sa ligan. Di yun maigo. Mo nga akong gisudlan ang lain pambaagi aron makita og income. Ako ang gisudlan ang hugaw nga trabaho, Papa Joe. Ni-accept ko mga bookings online dayon makig-meet up ko, makig one night stand ko. Bugti sa ibayad nila nga kwarta. Si Donna permi kapuyon kay naglain ng lawa sa iyang pagbuntis. Samtang ako, kapuyon pagkugtaman kay human sa kong na day job sa hotel na pa ko'y night job. Kada gabi makig-meet up ko mga strangers nga maila-ilar pod nako sa online na chat room nga akong gisudlan. Magihilawas ko bisag kinsa in exchange sa kwarta. In short, nahimo kong usa ka lalaking bayaran. Nito mga gayuna, nag-live-in namin ni Donna kay lagi buntis naman kuno siya. Pero naglibog ko kay wa man gyud dako ang iyang tiyan. Unya lain pa may ako natmatikdan niya nga pirmi init ang iyang ulo diri nako. Sa puto na kay siya pero ako lang siyang gisabot kay basin din nalara sa iyang pagbuntis. Muli siya sa balay, gabi na kayo. Di magagikan love. Pangutana pa nako niya. Din pa, di nagtrabaho, closing man ko. Ngano sige magapangutana nga wa man gani ka nangutana, wa man kay kumangutana nimo nga tagdugay pug ka muli. Kay ingon nimo sige kag overtime. Pareho ra biya tan trabaho. Ang among sabot manggod nga kumudako na yang tiyan muundang na siya trabaho pero wa pa man ni dako, mao nga padayon siya siyang pagtrabaho, Papa Joe. Pagkabuntag niya to sa iyo nga naligo si Donna kay opening daw siya unya ako alas 10 sa buntag pa man akong duty niya tong adlaw. Nadunggan ako nga ni ring ang iyang cellphone. Dunay nanawag niya. Ako lang gipasagdan. Hangtod nga nihunong og ring. Pero after pila ka seconds ni bagting na sab. Ako na lang gitubag kay sultian ta nako nga naligo pa si Donna. Pero lalaki ang ako nadunggan nga nitingog sa pikas linya. Hello Don, asa man ka? Kaniyar ako nagpaabot ni Mudres kilid. Nakalimot na ka sa tong sabot. Nga gabi nga magdungan tag breakfast. Hello, dinhi si Donna. Diretso ko pa nga tubag sa mong lalaki. Imbis nga wayon ako ang caller, akong gidalig cancel ang tawag. Ug maupay paggawas ni Donna gikan sa banyo. Guba na kaya akong naong pagsud niya sa mong kwarto. Noon sam ka love, pangutana pa ni Donna nako. Wala man. Okay ra ko. Sige na pag-ilis na kay basing malate pa kasi mong trabaho. Tubag pa nako niya. Muna na akong pugong sa akong kaugalingon kay nisurok ni yugtaman ng akong dugo. Pero di ko gusto nga dirisuon o kumpronta si Donna about sa lalaki nga nanawag niya. Paglakaw ni Donna, pasikreto na ko siya nga gisundan kay gusto na kong masakpan silang dua akto sa mga lalaki. Nabot na kong sunod niya sa employees entrance sa may Metro Gaisano ug wa mo kinakita ang lalaki nga nisugat niya. Mao nga ni pauli na lang ko og balik sa mong boarding house. Pero pagkagabi niya na pag-uli ni Donna gikan sa trabaho unya na uli po kog sayo, nabantayan nako ang iyang kausaban. Ang akong duda, gisultian siya sa lalaki nga ako'y nakatubag sa tawag ng buntag. Nag-search ko sa name sa mga lalaki ug dito ko nahibawan nga ex-DI ni Donna sa Cagayan ang niapas niya diri sa Cebu. Wala ko nakahimog pangutanan ni Donna or bisan pag-away niya kay di man pud ko limpyo sa among relasyon. Ako mismo guilty ko sa kong binuhatan nga bisan pa og matawag nga panginabuhi lang ning ako pero ang akong lawas mo og gigamit. Mo nga nakasala gihapon ko sa among relasyon. Nakabantay kong kausaban ni Donna pero wala po nako ibaliwala ang sitwasyon nga wa magyud mo dako ang iyang tiyan. Mao nga ako siyang gipungutana. Love, buntis maga ka pero ngano wa man ni dako imong tiyan. Kuan Alex, kanang false alarm raman da ito. Dili ko buntis, gilayagan lang siguro ko kay gidugo naman ko balik. Tubag pa ni Donna. Sumaw di ay nga wa ni dako ang iyang tiyan kay di man day siya mabdos.
ug sukad niya itong naibawan ako nga di siya mabdos, hingpit na ang ipakitang kausaban ni Donna. Na nagani mga gabi nga di na siya muli. Usahay pila ka adlaw siya nga di muli sa amo. Ako pod nga guilty, di dala ko mangutana. Ako na lang siyang ipasagdan kung unsay iyang buhaton. Hangtod nga usa ka gabi niya to pag uli na ko sa amo, wa na tanan ang gamit ni Donna. Taud-taud na. Doon ako'y nadawat or taud-taud doon ako'y nadawat nga text message kay kaniya. Alex, mahal kay tika. Pero di na nako ako nga binuangan ka. Nakasa ako nimo. Nagbalik mi sa akong ex. Sorry kayo, ginaut pa nga pasayloon ko nimo. Wa ko masuko niya. Kaya ang tinuod, mas hugaw ko kay kang Donna, Papa Joe. Nakonsensya pa manggani ko. Kay bisan pa, mas grabe ang akong binuhatan nga nakigilawas ko sa bisag kinsa. Padayon ko nagpakaroon ingnon sa iyang atubangan. Wa ko'y katungod nga masuko niya. Kaya kung siya may baw sa akong binuhatan, ambot kahaog mapasaylo ba ko niya. Murag di gyud, Papa Joe. Nagiyahay namin ni Donna. Nasakitan ko tungod kay mahal na ako siya. Pero akong gidawat ang tanan. Hangtod nga naka-recover ko sa pangitabu og naka-move on. Sunod ako na ilaila mo si Jero. Guwapo si Jero. Og sakto sa lawas kay regular siya nga mag-workout sa IT Park. Ni padayag si Jero siyang pagbati na ako although shy type siya kay wa pa siya kauyab bisan og kausa. Tungod kay naglibog siya kung unsa gyud ang iyang gusto. Girl ba or boy ba? Makrush siya og babae. Makrush pod ko siya og boy. Pero mao pa to'y first time nga ni court siya nako sa sama niya nga gender. Nag-hangout me ni Jero. Then, later on, nakailan na po na ako si Hailey. Usa ka babae, unya, nagkauyab gyud mi. Pero nagbuwag ragyapon kay nilarga siya sa laing nasod para mo trabaho. Before nilarga sa gawa si Hailey, nag-uban mi og 1 week og sud anang amubo nga panahon, akong nadiskubrihan nga gusto gyud nako siya ug mahal nako siya. Pero so kinsa pa itong nakatunan ni mo paghigugma, mao man hinuon ang mawala. Moto nga nilarga ko sa Manila, Papa Joe, para manimpad. O sa pagkakaroon, diyan ako sa Manila nagtrabaho o nagpabiling single. Ang tao lain og struggle, lain og dagan sa kinabuhi. Makailaila kag tao nga mahimong tipik sa imong kinabuhi, makatunan nimo siya paghigugma pero mawa rasab. Ingon ana lang ang cycle sa kinabuhi. As of now, single ko. Loveless. Pero wa ko mawadi sa pag-asa nga soon matagbuan ra nako ang paranako. Samtang buhi pa dunay nagpaabot nga gugma. Hopefully nga mapunan pa niya ang akong suwat pero base niya na panahon tuan ako sa Barcelona, Spain or diba sa Paris, France, Papa Joe. Mo-update lang unya ko ninyo kung sa may gani final destination sa akong life. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa, Papa Joe, and may God bless you and more power sa imong YouTube channel. Imo magtatampo, Alex. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya
bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak na hindi bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.